Pro Veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pinigay po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o gapit sa 25 na. Ining buwan karon mahigala sa Abril tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagan ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila manghapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mahigala. Konsiho sa Dakbayan sa Sugbo mo pasusi sige patuman nga 38% nga usbaw sa bayranan sa tubig sa Metropolitan Cebu Water District. Straight to the point. Kun MCWD sugod sa sunod na buwan. Straight to the Kaya point. tanig pagtagad do buntaga mahigala ha. Kinini ang unsa may mga rasones mo explain siguro mga higala ang MCWD ani. Ilang explicar og maayo ni day kay gipabarato na ang bugas nga tag 20, ang tubig na po'y momahal. Ato ning klarohon ha, ato ning klarohon. Kining bugas nga tag 20 may gila ato ning isgutan ron. Kay kinini ang kay kinini ang maklaro tani mga higala. Kadtong mga kaigsoon na to ang gobyerno mo subsidized ani. Di ba na pwede gyud nya kanana ang pangutan-on yung mga negosyante may gala medyo lisod na gyud bisag usa og kalkular. So aron mga higala nga mapatuman ang gobyerno mo himo og pag-subsidize ani. Sa to pa ato ng buhis, ato na ng kwarta. Unya lipay taon tas tong kwarta. Gipuyok-puyok ta giduduaan ta, But at the very at any rate, kini mao mga higalang hitabo, at least kung panalitang madayon magaling, kung moingon ko nga kini ni ang praktikal sa ta. Ato mga kaigsunan pwede ta mamalit, Praktikal lang ta. Kay og pahimus tag pamalit ani kay basig mapatuman danig kutob sa Mayo 12, gisaad man ni mga higalang bugas nga tag 20, gisaad man ni mga kaigalaan pag eleksyon duwa gyud ni patuman. Ngano lisod gyud ni, no? Bisag kinsa negosyantiyas bugas yung pangutan-on, bida di gyud ni mahigala mada og kan lisod gyud diimde gyud, no? So ang gobyerno kung ipugos sa gobyerno pagpatuman mga higala, depende ang sang klasiha sa bugas, mo subsidize ang government, no? Sa to pa ang mo tapal ana ang gobyerno. Na magsigig tapal ang gobyerno dili man na mahigala ma-sustain. So karon og mapatuman gani ini next week. Ako mong awhagon tan-awon taning unsa nga klases bugas unya mamalit ta, Kinsa toy qualified nga mapalit kay mapuntanan mo qualified nga mapalit mahigala do may gipili-pili ra nga kinsa papaliton. Di okay, ug available na palit mo pahimos mo palit kay basig kutob na po na sa Mayo 12. Mayo na lamang, no? May na lamang maka-avail kagihapon. Ato ra gud ang kwarta. Avail ta. May ayaw ko na hunaan nga nakautang kagabubuton, sa administrasyon tungod kay nakapalit ka na ato ra man ang kwarta, ato ra man ang buhis, Gi-subsidize sa gobyerno. Pero mayingon ko available na, pahimos tagpalit, unya nigabot nga sa eleksyon, kinsay tinuod nga angay butaran, kinsay naa sa inyong dughan, kinsay naa sa inyong kasing-kasing ug angayan nga ibutang sa posisyon, mo atong ibutang. Ay bugtuon ang kay naa nang bugas agi ulu-uluhan na gitawon ta. Og sa sinultian pa may sa mga millennials, alams na dis. Kata ni pagtagad lumuntaga mga kaigalaan sa uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Nya ako point. dire, di lang gyud ko magpawa sa focus mga kaigsunan. Mupadayon gyud taghisgot sa mga legitimate issues, no? Labi na kini mahigalang mga issues mga kagalaan sa administrasyon o kini mga issues sa politika, kini mga legitimate issues nga atong gisunod, ipadayon ta gyud ni kay lisod man kay mga higala nga kini ni ang ma-distract ang ato mga higalang attention focus sa legitimate issues kay duna mga higala ilaing mga issues nga duna mga higala mga
pag-divert sa issues mga kahigalaan. Kasabot na tana nga paningkamutan nila divert ang issue mga higala unsaon tani nga dili mga higala nato ma-take up kini mga legitimate issues. Straight to the point. Kadto bitaw mga higalang kinini ang uban nga mga vloggers nina ay panggukod naman mga kahigalaan. Kadto mga naa sa media nga mga legitimate media mahigala naman take up mata mga legitimate issues. So klaro ni no ato ning isgutan karon mga higala kining bugas nga tag 20 ayo na mo anang kanta nga ang bugas nga tag 20 asa na kana karon ang bugas nga tag 20 hapit na. Pasensya lang mo sa kung tingog kay more or less mga kung tingog mga sukin tig paminaw. Anya kanang ako na mong ang ako mga listeners nahibaw na mong ginadaan nga kining atong tingog mahigala medyo piit man gyud. So kadto ko mga listeners nahibaw na to sa landaan way problema og dunay manaway tingog ni Atty. Rufil Banyok okay ra gina kayo kay total giangko naman nako nga kini akong tingog mapasalamatol na gyud ko ini nga naa gyud ning tingoga mga higala di kini pwede nga imong ikanta-kanta og kananaang magkanta tag stage nga magsulo-sulo nga inana no ang ato ari lagi to sa video kihan madara gyud. Ako og kanang kinantahay nga kanang kuan dili ko mo ipon ang kinantahay nila ni kasamang Clint Tantako si DJ Aiko mga mayon ni sila pag video kay gid mi diri sa among sibianan kay si Clint may man kanta nya mo sunod may kalag kanta si Aiko maayo sad dapat DJ Mikey mo sunod kanta Lailin ra man sa Ligadas mo sunod kanta dili ko mo dali ana taon-taon na anam no kanta sa Kisos Pinya pwede na ko mo sunod. Ato lang ni agi katawa ka sa mangkay. Kay duna mga higalay kanana ang miingon nga gisaway ko na akong tingog. Sige lang, way problema sa way atong tingog kay wa man na naman ato naman ang daan. Mapasalamat to man tay man gani natay tingog, no? Nya kasabot sa ta mga higala sa atong limitasyon. Mo man importante diha, So kung dunay manaway mga higala, sa atong mga personal nga panaway, di sige lang, ato man ang gidawat mga sukit ti paminaw, giangkon ko naman daan. Una nga og magkinantahay na para atong nag-outing mi inday ken. Dito sa Lapu-Lapu dayon sa atong outingan dito sa Lapu-Lapu nanganta dito mga higala tong kwan. Nagandam-andam man ta sa Arnold sa Skin Galinia dito mes Maribago Nagandam-andam nagpanganta. Sus nanganta man ni mga nangaligo sab dito mga listeners sa Banamos DWHP di so naila-ila to namo nanganta mga international singers mo day naka-appeal og mga international competitions ba kaingon sa Arnold Induta nagkantahan mo na magplaka imbis kay nag danga-danga nami nga kami mosunod bida wa may atlas so kitang mga more or less kasabot na itang lugar importante nga kasabot ang lugar na ganay video kay nya na mga maimganta kasamang rem ayaw sa sunod ayon. Nakinig mga higalang kanta-kanta na to. Actually, kung makabantay mo itong mga listeners yun ako, kay bawa naman sila. Di naman angay mga higala nga akong explikaran. Pero aging komedya ba lang? Aging pagkatawas, kabuntagon, mga kaigalaan. Sa una pa, sige tag programa, di ko kumukanta sa on-air. Kaya nga naman, kana na ang, kaya ba, mga more or less, mga itong tingog. Kinikaroon, pag Facebook naman good mga kaigalaan, nga ni ananing mita ba? O kung patukar ko diri, og tukar, badungon ta din sa Facebook. Badungon, tas mita mo na naning kamot na lang ko nga, bisag more or less na itong tingog, kung dati mga issues nga marag, para pag nindot nga hatag yun ito ang itong mga punto, iagin ito kanta-kanta, di na mada, magtapatabang kong idol Clint Tantako, idol Aiko, pero inana no? Nga ako, ay nahinay lang, ako mga listeners, kasabot ka masad, ako na sila pasabton nga, pasinsa lagi mo kong tingog ha, kay medyo alingasan nya more or less, yun Kay kinantahay dito sa amo landa ang mag-outing-outing mi sa DYHP IFM. Di magi ko mosunod kanta ni Idol Clint Tantako kay ma-emphasize man gyud. Mosunod kag kanta ni Idol Aiko. Si Idol Trixie ay maipunik hindi kasamang Ken Galania dito sa amo lang pulos mangantahay guni amo mga kwandre. Kini si Ken Galania, kini si Lailin Rabades Argadas, Marisa Badjes mangantahay ni. So hinahinay lagaw pag mukanta ras kay mosunod na kana pwede na.
Unya, katawa lang ko mga kagalaan. Kasukat to mga naway sa kong tingog. Ay lang mo kabalaka. Ako na nang giangkon mga higala pero kabaw mo. Pagkanta na kong video kiki, makapadasig lang yun nato, no? Bisag ka ng uban nga mga hinawayon anang kwan, personal nga saway sa atong tingog sawayon. Wag yung problema. Nakadasig lang na to kay pagkanta na ko sa video ki. Pagkanta na ko hingon, teng, deng, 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 you can be a professional singer. Ating tagang pagtagad lumuntaga. Mana ako, di ko mohonong mahigalas pagkomentaryo. Mga kaigalaan sa mga legitimate issues, labi na ng issue mahigala sa administrasyon o gunsa pa ni mga issues karon kay doon ay mga tao nga ila kong para mawakos-pukos ba? Mawakos-pukos. Kay panalitan magtubag-tubag na may aning vlogger usa nga dili na ko i-mention para di mo sikat. Malingaw na kong tubag-tubag na wa na nabiyaan na akong isyong Marcos, ha? Dili ta magpada, ha? Kaya nga ito importante mga kaigsunan niya, kining atong issues, klaro ni, legit nga mga issues, may gala, unya, doon ay nasuko na ko, ngano kuno nga, ang ako kuno mga opinion, dapig no Duterte, ha? Depende man na sa issue mga higala. Sa atong pag-evaluate sa issue, depende man, no? Kung sa atong tanong, importante magod, ako mo respetar ko, ang uban nga mga kaigsunan to, ang ilang opinion, lahi, mga higala, atong respetaran kay, kini magong Duterte nga issue, mga higala, depende na sa imong experience, no? Mo namin ko nga depende magud kay do naman goy panalitan kanang war on drugs. Do naman mga higalay mga supak sa war on drugs, do na po sila ilang kaugalingong rason ato na sang respetaran. Ang uban mga higala uyon natong war on drugs kay nalinaw mga kagalaan na himong hapsay ato sang respetaran. Labi na kadto mga tawo nga do na experience mahigala nga ang usa ka lugar nang hawd ang mga adik-adik pag-abot ni Duterte nakatilaw gid sila og kuan. So ang ilang experience ba, no? Ang importante sa atong opinion gyud. Muna ko ipasayos mga higalas kahanginan karon. Ang importante nga ako ni hatag kong opinion o kamo na mo mga opinion mo respetar ko. Basta importante nga kining atong opinion dili ni mga higala na tukmod gumikan sa kwarta. Straight to the point. Kay gitugon gyud ko mga higala sa kong amahan nga ayaw gyud ibaligya imong prinsipyo. Straight to the point. Mao gani na kanindot mga higala nga ang atong opinion base mahigala sa sincero na to nga komentaryo, wa na to ibaligya ang atong prinsipyo. Munang wa ta ana mga higalang mamaligya ang prinsipyo, nya dili ta nang kuan gitugon gyud ko nga di ta nang mangawat ing ana, no? So kining atong tingog kinahanglan makakuan na sa ta kanang mo makamaoro sa ta mga higalang kontento nga mao ning tingog gaghatag sa Ginoo, Muna nga ako di gyud ko kasabot ko mga kagalaan nga bisag sa simbahan. Inaani na kong tingog pero di man ko pwede mahigala hunahuna na ko bisag salmo di man ko mukanta ke. Tanaw na ko mahigala kina kong tingog di madabi bisag salmo. Ari ko mahigala sa choir. Muna puriyabuyag mahigala dito sa akong eskwelahan dito sa Visayas State University Apil ko Choir. Literary chanters tong among grupo dito. Kaya nga naman, bisan na katong tingog o medyo more or less ra, maipon ito sa choir, mahigala di na kay mailan. So, wala mahigala, mahimong babag, hapon. Bisa pag-igo rin mong tingog, pwede ka po kang mualagad sa Ginoo, no? Ari ka mahigala sa choir. Kaya nagkanta na mahigala, medyo ma-okay naman. O niya, na mahigalang alto, na ang soprano, niya, na ang tenor, niya ako, bass ko, mga kagalaan. Niya, magnganta, magdungan, nindot kayong paminahon ang choir. So, inana lang, no? So kasabot na mo lugar, wala ko ingon nga, isa igor itong tingong more or less, pero kamautang mo lugar sa itong kaugalingon. Nga kining atong opinion, ay lamog kasuko, ay lamog kasuko na kong tingog, kaya angkon ko naman daan nga, more or less sigun o nga kinatong opinion, importante nga, why kwarta nga involved ani? Kay Slofil Banyok, why ibaligya ang prinsipyo, sa ato mga higalang pangomentaryo des kahanginan, ligdong ta sa atong pangomentaryo ug wala to ibaligya ang prinsipyo bisag unsa pagbutang-butang sa mga tao pero klaro og tataw na mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Padayon ta sa legitimate issues, dili ta mahigala magpada sa mga distractions, okay? Ato lang ang agi kataw-katawa mga sukid tig paminaw kay pagkanta nako sa video kay mga kahigalaan giingnan mo ko sa video kay katugong ko kalimot kay nga kwan baka kun ka liar, evil ka. Naka-score kog 90, oy. Wa gaba.
Ingon ang video kay you can be a professional singer ko no. Tiwasan ka bitaw kanta bitaw Idol Clint. Kana sa Idol Boyke may kalag mukanta-kanta sa Idol Boyke. Og si Idol Boyke lay kung kaubag kinantahay kini si Idol kini si kasamang Kisus Binya di sa mo sibugan no. Pero ano lang tas video kay lugar lang ta ba? Kanta ko atong kwan, bakakon ka naka-iskon ko mga 90. Kantahan ko pa bitaw mahigala ka to bitaw kwan. Ipimo ng technique sa video kay paduol microphone niya kusog kanta. Kanta ko itong kanta. Kawatan, kawatan, kawatan. Oh, kawatan ka. Basta paghuman kasamang ki 100. Ato niagi katawa mga sukintig paminaw pero ato gi padayon di kita mapatintal ipadayon tagin mahigala mga issues ni ini nga 20 pesos ang kilos bugas mga legit issues yun dapay terminal mga kagalaan nga katong gibisitang Tulfo ato tong apilon kay ang Cebu province kuno maoy pinakadato nga probinsya sa Cebu Pilipinas unya ang pangutanang dako nga mo ni nga dapat tubagon mga kagalaan legitimate issues ni pinakadato nga probinsya ngano man nga naay terminal fee bayad nigabot sa sud ato ka CR bayad lahi ang mobayad ka sa urinate ka dito lahi pud mobayad ka sa kuan ngano man katilaw ang mga tao sa dato man ka ang probinsya sa Sugbo ngano man nagwa kay 10 pesos ugwa kay 5 pesos mo buha guys mong purol imong kuan. Straight to the point. Ato sa dawato may gilang report karon sa kauban on board sa patrol na 3.4 million pesos nga balor sa illegal nga drugas na sakmit sa Labangon Police Station. Paminawon ta kompletong detalye sa report kasama mo sa balita Radioman Jane Gallardo. DYHP RMN Report. Radyoman Attorney Rufil nakuhaan ang usa ka habal-habal driver og nagbalor 3.4 milyones nga illegal nga drogas pasado alas 9 sa gabi niadtong sang adlaw sa may barangay Labangon in Dakbayan sa Sugbo. Ang mga habal-habal driver nga gila usab nga usa ka high value individual nga drug personality na ilan lang sa alias nga Ray 26 anyos Junay kaipon og nagpuyo ra usab sa naasing barangay. Base sa investigasyon sa Labangon Police Station, ang suspitsado malampusong nadakpan atol sa bypass operation nga gipahigayon sa maong barangay nga gipanguluhan ni Police Major Timothy Romanillos, hepe sa maong buhatan inabagan sa mga Station Drug Enforcement Unit personnel. Gingon man sa PDEA 7 di kataho nga taod-taod na nga nalambigit sa illegal nga kalihukan ng maong suspect apan idlas kini og nasayran nga kanunay magbalhin-balhin og puyo. Matud pa nga ang driver nakuwangan sa kita sa iyang pagdrive hinungdan nga ni sideline kini sa pagpamaligya og ginadiling drogas. Nasakmit ay gikan sa dinakpan ang 505 gramos sa mga pinuto sa gituuhang illegal nga drogas. Ingon man ang 8,000 nga bypass money. Gitanggong na sa Labangon Police Station ang suspitsado ug mag-atumang sila og kasong nakalapas sa Section 5 ug 11 sa Article 2 of RA 9165 kung pagpayuhot o paghupot o ginadiling drogas. Kauban ako sa Highwayman Patrol at Speed Pilot, Radyoman Jesse Simampong, ako sa baginyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP, Tatak, RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.